Hilabihan ang pagpasalamat sa grupo nga Maribulan Fisher Folks Association sa Alabel nga nahimong mabungahon ang ilang una nga pag-ani sa isdang talakitok. Alang ni Juanito Gito nga tungod sa pagsalig sa mga opisyal, pagabugtian nila sa pag-amping o pagpanglimbasog nga mulambo pa ang produksyon. Kaluyan yun sa Ginoo, adunag yo'y paglambo nga amo gani nga nagapasalamat mi sa kay Congressman Steve Solon ingon man sa DSWD. Sumala ni Gito nga dakong tabang o benepisyo ngadto kanila ang gihimong tabang tungod nga madugangan ang ilang income nga maoy makadugang sa ilang panginahanglanon sa ilang panimalay. Pagpaklaro pa ni Gito nga dili na nila problema ang pagbaligya tungod nga ang mamalitay na mismo ang gapangita sa ilang produkto. Niabot siya og 500 kilos sa pag-first harvest namo. Aduna pay harbisono namo nga for the second harvest for first week og October siguro sir. Ang amo ang kwan mas daghan na siya. Kabahin sa Congressional Office, gipasabot ni Engineer Gerald Pasiol nga ang maong grupo ang na-identify nga benepisyaryo sa SLP tungod sa nakitang oportunidad nga sila ang duol sa dagat. Dihagyod mismo nagakumpra og mga fingerlings, talakitok, bangos, ug uban pa. So why not give them financial assistance so that sila na gyud mismo ang maghimo og kining fish cage. Gumikan sa nindot nga resulta, ginadayeg sa opisyal ang grupo ug may panghinaot sa naangkon nga livelihood. Naghinaot ang opisina si congressman mismo nga mulambo ginahing lang association so that initial capital. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.